Good morning guys. Good morning mga kabangas. Walking sa amin ni Madam Sharon. Sharon dohay lungsod oh. Kauban ni Tsanganik ko. Gabi. Oh, Gabi. Gabi tay tik-tik. Balik na sa walking oh. Si Sharon o si Gabi. So, naami dire kilid sa gusa ron kay nay nagfandran man gud oh. Gusa elementary school o all gusa nga mga schools nagfandran ako. Oh. Ha? Right. Kinsa ta guys? Madam Sharon no. Si Madam Sharon Stone. Yan. Ako po si Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko dili Pangilinan ha. Oh. Matching. Kiko Tikoko. Sabi na lang. Ito ni. Kuwarta na. Wala po dito. Sigarilyo. Alright, so good morning once again. God is good. Madam Sharon, no, madam. Pagkain sa akong vlog. Hi, vlog. Hi, vlog ko, no. Ayan. Ayan. Wow. Ayos. Nakoy pailailan ninyo akong bagong amigo. Araw. Amigo. Ay, tinanawan. Na. Lain gisag tinanawan mga kabangas. Stone, no. Gabi tayo pik-pik. Guys, so unas kayo, unas kay tanan mo na ako mga barko. Kita ninyo na ako mga barko. Kana ako na, kana tanan dia, kanang murag kanggaro dia, ako na mga barko tanan, ako nang ipa panditos tunga kay masangya do nya na. Masangya do nya na di. Kau puli kitag pabira na. Ana sila tanan. Kana sila tanan nga mga barko, ako na. Ako nang inangkon. Ha? Ako na tanan. Kana tanan barko dia. Guys nga mga kabangas nga nagparking. Ako na tanan. Ako nang inangkon. Mani guys mga kabangas o Sharon paminaw. Di mani kana tanan ba ako ipakita ninyo ako mga katigayunan na. Kana ako na mga bahandi, ako na mga katigayunan kana tanan makita nyo barko dia. Kana pantalan ako na. Ha, dumili niyo ako na. Oh. Ako na tanan akong gipamarking dia kay wala ka parkingan. So ako na tanan akong inangkon sa kong damgo. Oh. Damgo na ito dia. Gilantan ko. Gilantan ko, ma'am. Wala ko ka-recover, gilantan ko. Manadara. Umabakay na us maintenance. Sartan. Bila mas, binuang ra. Sharon, no? Sharon! Alright. Araw. Bitaw. Sus, masiyawra na yung ato. Pati patagnaw. Patay kwarta. Mugot patas kang di malasa. Dahil, nahala. Sige, babu. Babu na, madam. Babu. Today is Saturday.